Sugod pa sa maaging Sabado, hugot na ang seguridad nga gipatuman sa kapulisan ug ubang ahensya sa gobyerno sa mga kalihukan diha sa lungsod sa Minglanilla nining Semana Santa tungod sa Sugat Kabanhawan Festival. Samtang pagdagsa sa mga deboto sa National Shrine of St. Joseph sa Mandawi City ning Holy Week, gila uman usab. Ani ang report. Usa sa tutukan sa kapulisan sa lungsod sa Minglanilla, kining Minglanilla Sports Complex and Oval, kay dinhi ang sagad sa mga kalihukan. Gibanabanang sa Minglanilla Police nga dulaan sa 25,000 ka mga tawo ang midugok sa lugar sa kick-off sa Kabanhawan Festival aron masiguro ang kaluwasan sa mga mutambong. Cymex kabahin sa Stampede ang gihimo pa nitong Sabado. Ang atuang procession pod na atay himuon mao ni pinaka-highlights kung diin na ay 24 more or less nga karo ang mo join ani. And this is not just a normal nga procession no, kay gina-highlights gyud nila ang lain-lain nga karo. In fact, ni open sila from other places nga mo join. This will happen on Wednesday. And then madugangan ni siya sa Santo Entero karong Friday. Gawa sa kapulisan na nao sa binuo ng mga sakop sa kabumbiruhan, aduna sa bitagan ng mobile prisuhan ng BJMP, mga sakop sa MITCOM ug ang Task Force. Highlight sa kalihukan, mao ang sugat sa kadlawon sa Domingo. Ug naa pa usabang Festival Queen og street dancing sa hapon ug gabi. Ang National Shrine of St. Joseph ang Mother Church sa tanang mga simbahan sa Dakbayan sa Mandawi. Gilaumang usa kini sa labing dagsaon sa bagang duot sa mga deboto sa kalihukan karong Semana Santa. Paghulagway ni Cebu Auxiliary Bishop Medefil Billones, ang team moderator, mabalik na ang tanan nga mga tradisyon ug religious activities niining panahuna. Napanglantawan nila ang gidaghanon sa mga tao susama kaniadto sa wala pa ang pandemya. Given we have more or less tail end na lang kang pandemic, we are more open now for greater presence of all the faithful. But still, we still encourage, like our beloved Archbishop, communion by hand. And then for the vulnerable and the elderly, if they can also wear their face mask. Femery Dumabok. Nico Sereno, GMA Regional TV Live.